Dagsa na sab ang mibisita sa ilang minatay sa pipila ka sementeryo sa Samal Island. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Sayo nga miadto sa Babak Public Cemetery sa Samal Island ang 80 anyos nga si Lola Esmeralda, pero dinhin nilang kini nagdagkot og kandila og naghalad og pag-ampo alang sa iyang mipanaw nga mga apo nga anaa sa Leyte gilubong. Dili lang ko dagkot. Kay layo man. Usa lang si Lola Esmeralda sa libuan ka mga mibisita sa ilang minatay sa maong sementeryo. Hinuon, dili mabalaka ang mga muduaw dinhi kay dunay libreng sakay alang sa mga elderly ug PWDs kay layo ang baktason gikan sa highway padulong sa sementeryo. Sumala sa Igacos Police Station, anaa na sa kapin 3,000 katao ang mibisita sa mga sementeryo sa Samal Island. Hinuon, gikan sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2023 hangtod karong kalagkalag, walay natala nga mga untoward incident ang kapulisan. Generally peaceful ang atoang mga minteryo, sir. 13 cemeteries all in all diri sa Island Garden City of Samal, sir, and the whole island as well, sir, peaceful and normal, sir. Samtang, dili lang mga minatay ang gibisita sa uban sa Samal Island tungod dunay usa ka sementeryo sa isla kung asa ang mga mipanaw nga mga hayop ang gihinumdum. Dinhi sa usa ka pet cemetery, gihatagan og disenteng lubong sa fur parents ang ilang fur babies. Sa panahon karon, sir, kailangan na jud nato nga i-proper burial jud ang ato ang mga pet kay dili lang jud sila pet, sir, part jud sila sa ato ang family. Sumala kang Rayusil, moabot na sa kapin 1 ka gatos ang nalubong nila nga pet sa ilang 1 ka ektarya nga luna. Usa niini ang iro nga si Nestle, nga bag-uhay lang mitaliwan. Kalipay gyud ta nila, sir, maabot ta maski wa tay pasalubong para sa ilaha, pero naa gyud sila, sir. Layo pa lang ta, nakahibalo na sila, sir, nga naabot na ta. Gawa sa common burial, duna sab sila memory stone alang sa fur babies nga dugay nang namatay o nangawala. Padayon sab sila sa pagdawat og request sa mga magpalubong og pets. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.